So, may gabi ka na tong tanan. So, January 15, 2024 ang atong adlaw karong gabi una. So, sa dili pa ta magsugod, ako sang i-fix ang akong cellphone. Ug nabakoy audio, no? Kay bisag wala. Sa dili pa ta magsugod, nya sayang atong pagyaw-yaw. Dili ta madungog, no? Nang ato na lang sa ning pahinaykan og kuan para klaro gyud ang atong paambit sa pulong sa Ginoo. Nya musta man na inyohang kagabion din ha, og inyohang adlaw. Hinaota nga okay ra inyong adlaw, guys, no? Diri sa Cebu, usay mo ulan, usay mo init. So mo na kuan diri karon klima. So sige ulan, muulan pud panagsa, mo init pud. So pero nindot lang kay dili man kaayo kusog ang ulan. Ang init pod madaldala ra ana siya. Tudo naman ang atong selebrasyon sa Pista Senior diri sa Cebu. Sugod na og kabibo, so traffic ni kayo ang atong dakbayan sa Sugbo, no? Nang kinsay ganahan mo dagkot sa Santo Niño, dagkot na lang mo daan karon kay dili pa kaya daghang tao sa Santo Niño. Daghan na pero kuan ba di pa madaldala pa. So once again, may gabi ka na tong tanan na January 15, 2024, 25. Sige lang ko yung 24 anad tag 24. 25 na maron. Nindot kay dili unta mo dagan ang tuig para tuig di mo saka. So once again, sa kuno giningon, may gabi ka na tong tanan. Nya January 15, 2024, 2025. So ang ato ipaabit karong gabi una, kinutlog gikan sa basahon ni Marcos 1:29 to 39. So atong basahon. Giayo ni Jesus ang daghang mga tao. Gikan sa sinaguga, miadto sila sa Pinoy-anan ni Simon og ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Ining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Sa pag-abot gayud ni Hesus didto, gisuginlan siya may tungod sa masakiton. Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot og gipabangon diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-anto sa nagkalain-lain nga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Nagwali si Jesus sa Galilea. Kadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawa siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya. Ug sa dihang nakit-an nila siya, moingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan mawalihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-ani. Busa misuroy si Jesus sa tibok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo karong gabi una. So may gabi diha sa mga naminaw na to karon, labi na si Sir Julas Villalas
Ug sa uban diha nga wa na ko nakita guys no. Di man na to makita kay hinay kay atong signal. So guys, ang atong gipaambit karong gabi una, nagisgot kini una sa gibuhat ni Jesus sa mga masakiton nga diin iyang giayo ang tanang masakiton. Una, ang ugangan ni Santiago ni Simon nga masakiton og iya kining gisuginlan siya sa nilang Simon nga ang iyang ugangan nagmasakiton og giduol ni Hesus og gihikap ang kamot og giingnan nga bangon. Ug naayo kini sa iyang sakit. So og nagsilbi kaniya. Human sa pag-ayo nagsilbi siya kaniya. So una, ang atong ipasabot karon kining pag-ayo sa mga masakiton sa atong Ginoong Dios. Ikaduha, kining pag-ampo niya. Pag-ampo niya sa hilit nga dapit. Og ikatulo, kining pagpalayas og mga nayawaan. So buti pasabot, una, giayo ni Jesus ang mga masakiton. So kita mga tao, doon na kita mga sakit. Katong mga makasasala kay niingon man sila biyahe ang pagpakasala kay ang imong sakit mawala. So kining paghatag og sakit sa atong Ginoong Dios gikuani kanang gihimo tungod kay gusto niya nga makahinumdum ta kaniya. Una, inyong hinumduman kanang hilantan ta or magrabi-grabihan ta. Magrabi-grabihan ta, di ba? Moingon ta nga kung maayo gali ko Lord, magbag-o na gyud ko. Mao gyud ay kasagaran pero unsa may mahitabo? Naayo apan wala gyapon nagbag-o. So mao nang gihatagan tag sakit para makahinumdum ta niya nga naa siya nga kanunay nga nagtabang og nagsunod og naggiya kanato kanunay sa atong adlaw-adlaw nga gibuhaton. Ikaduha kining pagpalayas sa mga daotang espiritu kining gipangyawaan. Subot pasabot di ay. Kita ang mga tao dinis kalibutan samot na karon nga daghan na kayong mga gipangyawaan. Kining mga daotan nga buhat naa ni sulod ang daotang espiritu sa usa ka tawo para maghimo siya og magsabwag siya mga kadautan dinis kalibutan og magpakasala kanunay. Tungod kini sa yawa nga nisulod or gumikan sa daotang espiritu nga nakasulod sa lawas. Mo nang gisgutan jud dinhi nga gipalayas ni Jesus Christ ang mga gipangyawaan. Subot pasabot, daghang mga tao nga sudlan sa daotang mga espiritu para magbuhat og mga butang nga supak sa iyang kabubuton og nagsabwag siya kadautan sa katawhan sa atong Ginoong Dios. So ingana, ikaduha kining pag-ampo. So si Jesus Christ buntag pa lang galing sayo, nilakaw siya o nangita siya gilit nga dapit. So, dito siya nagampo. Hunaw-hunaw nato nga Diyos nga anak siya. Usa siya ka Diyos. Apan, unsa may ang gibuhat? Kung uban pa to, dili na kinahanglan magampo. Kuno kay, uban pa ba? Kay amahan ko niya ang Ginoo. Lakas siya. O sa ato adire sa kalibutan. Pero unsay gibuhat sa atong Ginoong Diyos? Ni adto siya og awaaw nga lugar aron pag, unsa man? Aron pag ampo sa Diyos nga mahan para giyahan siya or makahimo siya sa misyon niya dinis kalibutan. Pero diha nimo matingala kano nga Ginoo naman siya pero magampo man. So how much more kitang tao nga kinahanglan nga unsa man magampo ta. Magampo ta tungod kay unsa man? Tungod kay unsa man? Magampo ta tungod kay unsa man? Tungod kay ang atong Ginoong Diyos kali mismo nagampo sa Diyos nga man. So unsa pa ka kita? So kinahanglan kitang magampo para giyahan kita sa pangadlaw-adlaw natong gibuhaton para makapadayon kita sa misyon nga gihatag sa atong Ginoong Diyos. Ingana siya ka importante ang pagampo. So ikatulo nga atong gipasabot din ningon siya nga unsa man muadto sila og magsangyaw sa maayong balita didto sa kasikbit nga mga balangay. Unya giayon niya ang tanang mga masakiton. So kita gani bisag gatuo mo nga maayo ang atong lawas, unya wala tay sakit apan duna tay sakit, guys. Ma'am and sir, duna tay sakit. Unsa man?
tungod kay sigitag pakasala sa atong Ginoong Dios. Kana ginahang kung sigitag buhat og pagpakasala sa atong Ginoong Dios, kana masakito na ta. Masakiton ta og kalag, so kinahanglan ta og pagampo, kinahanglan ta giya sa Espiritu Santo para mamaayo ang atong sakit sa ato ang kinabuhi, sa ato ang tagstag sa kakugalingon. Ingana ka importante ang pagampo sa atong Dios nga Amahan, Dios Anak ug Holy Spirit. Kay ang Holy Spirit sa diha nga si Jesus Christ niadto sa kalibutan sa iyang Amahan, sa gingharian sa iyang Amahan, ang nagpuli nga nag-guide kanato kanunay, nagiya kanato ngadto sa dalan nga straight, nalan nga matarong, ang Espiritu Santo. So mao kini nagtabang kanato, libog kay no, pero daghan kay tag Espiritu Santo usara, pero ingana kagamhanan natong Ginoong Dios, di nato matugkad og unsay iyahang gahom. Una na niini hisgutan nato kanang nahitabo sa Los Angeles, California. Unsa may nahitabo ana? So tanawa karon. Na naputoy gipos kaganina among nabasa nga ang Bible wala nasunog. So diyan mo makita pulong guna sa Ginoo ng Bible, ang nasulat sa balaang kasulatan dinhi sa Bible, pulong kini sa Ginoo. So imposible kayo. Nipis sagud kay ning Bible. Nipis kayo ang iyahang papel. Pero nganong wa man nasunog? So ingana kagabahanan ng atong Ginoong Dios. O mo na nga manghinaot ta nga sa atong una-una moingon ta nga wa tay sakit, apan do na tay sakit tungod sa atong pagpakasala. So nanginahanglan tag tambal. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang pagkaon sa atong kalag, kining pulong sa Ginoo. Kay ang atong lawas nanginahanglan og pagkaon, pamahaw paniudto, panihapon apay snack, apan ang atong kalag nanginahanglan usab og pagkaon sa espiritu, kining pulong sa Ginoo. So mao gini atong timan-an guys ha. So may gabi dia sa kong kumpare Roderick Glynn Ridongo Galamgam, may gabi dia pre. So kini dia si Julas Villalaz, ako man ning silingan sa among lungsod sa Siayan. Way siguro mo ni akong kababata aw maguwang ko gamay, kauban na namong basketball, sila nagsunod na mo or manghod ni siya. So wala ko kakuan. So may gabi pod ni Gaw sa man pagbasa JP Mariano Abinido. Oh, grabe, very proud na ko nimo ana Gaw, kay nagdala ninyo ka sa ngalan o sa apelyido sa imong bana. So muna na hindi nimo ikaulaw na imong bana, kay unsaon man nga mao man imong gipahili nya, gwapo man na yun. So amahan na sa imong mga anak. So direta sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo karon, una naghisgot kini og pag-ayo ni Jesus Christ sa mga masakiton. Ikaduha, nagampo siya sa hilit nga dapit. Ikatulo, gipalayas niya ang mga nayawaan o nagsangyaw siya sa maayong balita. Kay mao kana ang iyang misyon dinis kalibutan. So ako guys, bisag ingani ra ko, ang akong misyon nga gihatag sa Ginoo kining pag istorya ninyo og unsay akong na-experience during that time nga namatay ko. Way back 1998 nga nakaabot na ko anang kanang trono sa atong Amahan, kita na nako. Nya laod sa mga tao, kita na nako kanang lamisa nga naa didto nakabutang ang lingkuranan aw kining libro nga kulor og murag brown nga karaan na kayo og taklob, pero inig ukab mura siya TV. Ibalik ang imong, ipakita ang imong mga gibuhat dinis kalibutan, inig abot nimo dito. Pero ang problema ani guys, ug mabutang ta sa left side sa atong Ginoong Dios, kay magatubang ta niya right side niya, magatubang siya nato left side, kana sigurado gyud ko nga na impierno kita padulong ano man. Timan ini akong istorya sa mga naminaw din ha. Once nga ningon mga natong Ginoong Dios, inigabot sa katapusang paghukom, lainon ko ang kanding o ang karnero. Ang karnero ibutang niya sa iyang tuo, ug ang kanding ibutang siyang wala. Ug ang karnero makadto sa gingharian sa iyang Amahan, ug ang kanding ilabay nga to sa nagdilab nga kalaysi. Pero mo ni atong bantayan guys, mo nang sa ato nga tagsa-tagsa ka og galingon, mo ni atong bantayan nga ang yawa naningkamot na og kuha kanato, naningkamot og tintal, naningkamot og kanang unsa pay iyang buhaton nga matintal yuta. Unya ipaagi niya tao, kay musulod man siya sa mga tao nga dautan. So dunay taong dautan, mo nang kung masudlan ang tao nga dautan og daotang espiritu, maghimo gyud na siya og mga butang nga supak sa kabubuton sa atong Ginoong Dios para makaamong siya, para makaadto, para makagayon or makabira siya og tao ngadto dal-o niya sa gingharian sa yawa. Kining yawa dapat, kining impierno gihimo ni sa Ginoo para lamang sa mga
yawa, para sa mga devil, para sa mga nisukol kaniya, katong mga anghel nga nisukol kaniya. Intindi dun tanan dito. Kitang tao, gipangga tao, gimahal sa atong Ginoong Dios, dili unta taangay intindi dito, pero gumikan sa tintal sa yawa, gumikan sa hunghong sa yawa, sa mga tao nga nasudran sa yawa, mao ni atong bantayan. So may gabi dia ni retired Lieutenant Colonel Ngati Tang. Si Lieutenant Colonel akompanyado, akong classmate. So retired nga milyonaryo na. So ingana na guys, mao nang sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo karon, atong timan-an ng akong giistorya. Dili man ni para nako, para ni ninyo nga kung gimuhimo kog istorya, ako may silutan, pero kining akong istorya kuan jud ni kanang Tinuo jud ni nga gihimo tag instrumento sa Ginoo para makaamgo ta, para maka-remind nato ninyo sa atong mga kauban nga magbag-o ta og kining atong binuhatan usa ni nga basihan sa atong kaluwasan. So dili gyud nato kinibang dili nato kanang sayangan ang gihatag nga chance sa atong Ginoong Dios nga maluwas ang atong kalag mintras buhi pa ta. So dili ta para sa nang uban, o dili paningkamutan to nga dili ta may tumpawak sa mga taong materialistic. Kining priority ang kwarta kaysa gugma sa ilang isikataw. Kay kung palabihon nimo ang kwarta, wala na, diskuido na, tumba tanan ang imong mga desisyon. So mo ang pinaka-importanteng butang kining atong kaluwasan. Right after sa atong pagkamatay dinis kalibutan, mamatay mo kita tanan, makaadto ta sa gingharian nga diin giandam sa atong Ginoong Dios para sa mga taong nagsunod kaniya og sa mga taong naghimo og mga maayong buhat dinis kalibutan. So mo na ka-importante. So ato ibalik ato pagpambit karon. Una, naghisgot kani og giayo ni Hesus ang mga masakiton, apil na ang ugangan ni Santiago. Og usab ang pagampo niya sa hilit nga dapit. So dili needed nga moadto pa ta sa og pwede pod, pero ganahan ta matud siban, okay ra pod, pero ang giingon niya dire nga sample niadto siya hilit nga mga dapit nga didto siya nagampo. Subot pasabot pwede ra puta kay wala na mahilit nga dapit dinhi syudad. So ari ra ta sa atong kwarto ug manirado ta kanang walay lain makakita. Naman sa Holy Bible nga kung magampo ka sa sulod sa imong kwarto ug manirado, mas dunggon sa Ginoo ang imong pagampo. So grabe kay na ha. Dili na ingong binuang. Nya ikatulo nga kuan ron gipalayas sa Ginoo ang mga tao nga nayawaan. So buot pasabot sa una pang panahon, sa wala pa nagpalayas ang atong Ginoong Dios ngadto sa mga nayawaan nga tao. So buot pasabot kita karon samot ta karon kay daghan na kayong mga kanang naang mga antichrist, daghan na kayong mga espiritu nga nisulod sa lawas sa tao tungod kay ang gipangbuhat sa mga tao sige na nagpakasala, wa na gali kahadlok bisan gamay sa atong Ginoong Dios. Mao na yung mga problema karon sa atong kinabuhi. Tanawa, una na kini nga example katong nahitabo sa Los Angeles, California, nga ilang gibugol-bugalan og ilang gikatawan ang atong Ginoong Dios. Inang kagingnan nila ang sa mga sa kuan kuno sa to sa child sa mom dayon sa pato kaunsi na kuno gi-mention yan na patoy usa nga gi-mention dayon na apoy duha nga na mention, pero sa God creator kuno zero mention. So ingon pa gyud sila nga this city is godly city, godly town. Siya grabe nya tanawon sa nahitabo na naglibog sila nganong dili mapalong ang kayo. So naputoy helicopter nga media lantaw siya, gatuo siya nga dagom na kayo ang langit, gatuo siya nga tubig ang mubuhagay apan unsa manghitabo nga kayo may dibuhagay. So unsaon man pagka palong sa kayo na. So diha nimo makita ang gahom sa atong Ginoong Dios nya ngano mang na may balay dito nga nasunog kadtong balayan nituo man ni sa atong Ginoong Hesukristo. So diha nimo makita ang imposible nga mahitabo nga dili unta mahitabo. So ingana ka imposible nga dili unta mahitabo, no? Apan ang pinaka-importante niini kining atong pagbag-o kinasingkasing. So mintras buhi pa ta na patay chance nga mabag-o. Mo na timan ninyo guys, mintras buhi pa ta duna patay chance nga magbag-o. Naisama sa duha ka kawatan ug tulisan si Estas ug si Bimas, mo toy buhing saksi nga kung mangayo tagpasaylo sa atong Ginoong Dios nga buhi pa ta, pasayloon pa ta. Pero kung patay na ta, bisan pag unsaon tagpamisa sa itong mga
tagtungod sa atong mga mahal kinabuhi nga nabilin, wa nay kapuslanan. So mo ni atong importanteng balik-balikon, magampo ta og isurinder na to ang atong mga sala nga gibuhat ngadto sa atong Ginoong Dios, nya dili na nato usbon. So kay maulaw mata, obserba rin nyo, diba? Maulaw mo sampit sa pulong sa Ginoo basta makasasala ta. Apan kung isurinder na nimo sa Ginoo ang imong pagpakasala ug mangayo tag pasaylo ug di na nato usbon, ang turi sa pagpakasala sinangka ang gisgutan diha sa Holy Bible sa Mateo, ang turi sa pagpakasala nagkataas apan kung mangayo kag pasaylo sa atong Ginoong Dios, ang turi mapulpog, mapanas ug magsugod kag usa na lang, magsugod kag sinugdanan. So maunay grasya nga gihatag sa atong Ginoong Dios, wa niya gibali ug kapila ta mga makasala kaniya. Apan kung buhi pa ta mangayo tag pasaylo sa atong mga sala kaniya, iyatang pasayloon sa way duha-duha, dawaton ta niya sa way duha-duha. So kita, sa ako nang giningon, kita nga mga masakiton tungod sa atong mga sala, ang Espiritu Santo nga nagkuyog-kuyog ka na to, dili makasulod tungod sa atong pagpakasala. Apan try ninyo sirado sa inyong kwarto adto pag-ampo. Mas nindot kay guys nga magampo ta nga way makakita kaysa magampo nga naay makakita. Mas nindot kayo ang feelings mura kag naglutaw. I-try ninyo na guys. So i-try ninyo. So may gabi diha ni Lieutenant Colonel Richard Gadingan, akong igagaw nga classmate. Yeah, incoming na. Coming na, dool na gaw. Sirgaw, dool na ang imong colonel kay bata pa man ka. 47 pa. Sus, ang batang-batang lieutenant colonel. Nya incoming nga colonel, soon to be colonel. Ana na gaw. Sirgaw. So may gabi dia ni Ikid Raul Tapalis Gabalis. May gabi dia brad. So ato naman ang napasabot ka ganina, ang atong unsay atong gibasa o gipaambit. May tungod ko ni sa pag-ayo sa mga masakiton sa atong Ginoong Dios. Ikaduha, giayo niya og gipagawas ang mga nayawaan sa mga tao subot pasabot. Mao ni atong batayan nga ang tao gisudlan og iyawa. So mao nang usay ang mga tao nga atong makaila, mga salbahis, mga walay kaluoy. So naa ang daotang espiritu nagpuyo kaniya. Kanabang naamang gyud kay masugatan nga kanang salbahis kayo. Kanang yung grabe kay tungod kini siyang pagpakasalawa niya gipasulod ang Espiritu Santo siyang kasing-kasing, wala ni gipahari ang Ginoong Dios sa iyang kasing-kasing. So ang mahitabo, ang yawa mo naa nagpuyo kaniya. So kaniadtong panahon daghana ng manggali kayo ang giyawaan. Sa mo ta karong panahon na nga daghana kayong wala mituo sa atong Ginoong Dios. Yung naam gali mituo pero gapadayon sa pagbuhat og pagpakasala sa ilang isikatawo. Mo na lisod guys, no? So thank you kayo sa inyong pagpaminaw og pagsunod sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo, labi na atong pagpost matagod to. Short Bible verse, hinaot pa unta nga atong i-apply ang atong unsay atong nadungog ug unsay atong napaminaw, ang unsay i-apply o atong i-apply sa atong tagsag sa kagalingon para makasulod kita sa gingharian sa atong amahan. Kining atong gipangbuhat mahimo natong hagdanan ngadto sa gingharian sa atong Dios nga amahan, Dios Anak og Espiritu Santo. Mao nay pinaka-importante kay ingon sa Bible, magunsa man ang imong kinabuhi, kung maangkon nimo ang tanan dinis kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. So walay kapuslanan. So ang pinaka-importante nga dili malaglag ang atong kalag, dili malabay ngadto sa nagdilaam nga kalay sa impierno. So hinumdumin ninyo ang gingon sa atong Ginoong Dios, wala ako miari alang sa mga matarong, kundili alang sa mga makasasala. Kay kadtong mga matarong o kadtong mga maayog lawas, dili na magkinahanglan og doktor. Ang nanginahanglan doktor kadtong mga masakiton. So kita kay makasala man, masakiton kita. So nanginahanglan kita og mananambal nga diin ang tinuod nga Dios nga si Jesus Christ mao'y mutambal og mutabang og mag-ayo og magbag-o kanato. Mao na gitawag og born again. Dili ingon nga mosulod kag laing reliyon kay mag-born again ka. Ang buot ipasabot niini, magbago kasi mo kagalingon, isurrender nimo ang imong mga sala ngadto sa atong Ginoong Dios. Dili na nato usbon ang atong mga pagpakasala dinis kalibutan. Mao na gitawag nga born again na ka. So ayaw nagbalihan ng mga istorya sa uban. Ako daghan nang gayam-ayaman ako, daghan gabugal-bugal kay anong nagsangyaw na ko sa may balita nga bugoy nya sige ko kitag sumbagay nya
tawag aning na-expel pa sa eskwelahan sa una sa high school. O so ingana ka kuan ang akong miserable ang akong kinabuhi kanadto apan through the help of Holy Spirit sa iyang paggiya kanako nga mahimo day kong ingani magsangyaw sa may balita mo niya akong gitabangan nahimo kong ingani karon. So mao nang akong gipahinungod sa Ginoo ang tanan akong kalampusan kay dili ako mahimong ingani karon kung wala ko niya gitabangan, wala ko niya gigiyahan, wala ko niya guide nga mahimong ingani karon sa akong posisyon apan wala nako abusari, wala po nako ningon nga kuan kanang ingana ta pero ato lang gyapon gipaubos ang atong kagalingon tungod kay ang gusto sa atong Ginoong Dios mismo gali siya ang naghimo sa kalibutan, siya naghimo sa tanan apan nagpaubos. So mao nay atong sundon. So salamat kayo ha. Nya ato na ning tapuson binagay sa pag-ampo. In the name of Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, ani ano sub kami karon nag-ampo. Inaot paunta nga imong padala imong balang espiritu aron pagiya kanunay kanako aron akong mapasabot ug unsay nisulat sa imong balang kasulatan ug akong mapasabot dinhi sa live sa atong Facebook para among ma-apply sa among tagstag sa kagalingon. Inaot paunta Lord nga ipahilikay mo usab ang katong mga among mga mahal sa kinabuhi sa mga disgrasya sa mga katalagman nga among masugatan adlaw-adlaw. Inaot paunta nga palayo mo kami sa kadautan labi na among mga anak, inahan, amahan, igsoon, asawa, magpapa, lulog, lula, mga kaparintihan, mga silinganan nga palayo mo kami sa tintal sa yawa ug hinaot paunta nga magkabantay kami kung ana usab ang yawa ni duol og naningkamot og bira kanamo. Labi na kadtong mga tawo nga gigamit sa yawa nga nisulod sila mismo sa mong tao para kami tintalon og mahimo usang makasala kanimo. Lord, hinaot paunta nga kapon mo kadtong dunay mga balatian karon nga mamaayo na unta sila para makatuman sila sa imong misyon nga imong gihatag kanila ug makaamgo na sila nga ikaw ang tinuod nga Dios ug ikwa na ilaing Ginoo kundi ikaw lamang. Kini among gipangayo in mighty Jesus name. Amen. Amen ug amen. So in the name of Father, the Son, Holy Spirit. Amen. So thank you kayo sa inyong pagsunod no sa atong pagpaambit kanunay sa pulong sa Ginoo. Usay malita pero ato yung paningkamutan nga makasangyaw gyud ta sa alas 7:30. So usay mga alas 8 ta pero basta mga diha pa tama alas 7 ngadto sa alas 8:30 basta di naapag makaabot na ta sa balay baka kuan ta makasangyaw gyud ta yan ang mga orasa. So ato ning gituyo para mag-remind kanato sa atong pang-adlaw-adlaw nga gibuhaton unya ang atong madungog og mabasa sa Holy Bible atong i-apply sa atong tagstag sa kapamilya, tagstag sa kaugalingon og labi na sa ato ang trabahoan. So ako magaingon ang kalinaw sa Ginoo magauban unta kanunay kanato kaninyo kanako og sa inyong tagstag sa panimalay, tagstag sa kaugalingon og tagstag sa kapamilya. God bless us all og maayong gabi kanatong tanan og salamat sa inyong pag-heart og pag-like sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo sa atong posting. May na lang inigabos panahon bisan dag ma-monetize ta. So magkakwarta ta pero dili gyud ta taman, dili ta ka monetize okay ra gyapon. Padayon ra gyapon tag sangyaw. So for your information nagsugod ko og post ako ang Bible verse tuig 2014 pa so hantod karon kaluyan sa Ginoo sige patag post pero sa una ato ra tong gi-post nga kanang istorya kanang post lang sa kuan karon ato nang gi-istorya so nana atong naong kita na gyud. So thank you kayo nya daghang salamat og maayong gabi kanatong tanan hantod ugma na punta sa susamang takna gyapon. Pit Senior kanatong tanan. God bless us all.